Mga bana paminaw, dili man gwapa ang imuhang naasawa, pero bless og swerte gihapon kaayo ka. Kabalo ka ngano, kay nakaasawa ka og kabalo mo luto, kabalo mo laba, kabalo manglimpyo sa balay, kabalo manghugas og plato, kabalo maningkamot, ug labaw sa tanan, kaya niyang buhaton ang tanan para sa pamilya. Kana bitaong dili pagwapa ray nahibalaan sa kinabuhi. Kay sa atuang panahon karon, dili man tanan, pero naay ubang asawa nga hastang pagkatapulana. Ultimo paghugas sa plato, dili makahugas kay bana pay pahugason. Maunang bana, pasalamati ang Ginoo. Tungod kay gitagaan kaniya og asawa nga dili man gwapa, pero pinaka the best nga asawa. Kugihan og naay gwapa nga batasan. Kay unsaon man nimo nang gwapa og hitsura, unya hasta pong pagkatapulana, at the end of the day, magkonsumisyon ra ka. Og hinumdumi perme, sa kaminyoon, mas importante ang nindot nga kinaiya kaysa hitsura. Maunay timan ibana.